Salmo Kapitulo sa Gatos 35. Awit sa pagdaig. Daiga ang Ginoo. Daiga ang iyang ngalan, kamong mga alagad sa Ginoo. Kamong nga nag-alagad diha sa balay sa Ginoo, diha sa templo sa atong Diyos. Daiga ang Ginoo kay maayo siya. Pag-awit kamog mga pagdaig sa iyang ngalan kay siya maluluyon man. Gipili niya si Jacob ang katawan sa Israel alang sa iyang kaugalingon. Nasayod ako nga gamhanan ang Ginoo nga atong Ginoo. O nga labaw siya sa tanang Diyos. Buhaton sa Ginoo ang bisan unsa nga iyang gikahimutan dito sa langit ingon man sa yuta. Diha sa dagat o sa mga kahiladman, siya mao ang nagdala sa mga panganod, gikan sa mga utlanan sa kalibutan, naghimo siyag mga kilat alang sa ulan, ug nagpahugula sa hangin, gikan sa iyang tigumanan niini. Siya mao'y nagpatay sa mga panganay dito sa Ehipto, panganay nga lalaki sa mga tao ug mananap, dito naghimo siyag mga katingalahang buhat, aron pagsilot sa hari sa Ehipto ug sa tanan niyang kadaguan. Gibungkag sa Ginoo ang daghang kanasuran o gipamatay ang mga gamhanang hari, si Sihon nga hari sa mga Amorihanon, si Og nga hari sa Basan o ang tanang mga hari sa Kanaan. Gihatag niya ang ilang yuta ngadto sa iyang katawhan, gihatag niya kini sa Israel. O Ginoo, ang imong ngalan mulungtad sa dayon, dili ka makalimtan sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo mulaban sa iyang katawhan, kaloyan niya ang iyang mga alagad. Ang mga Diyos sa ubang kanasuran binuhat gikan sa mga plata o bulawan, binuhat kini sa mga tao. May mga baba sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita, may mga dalungan sila apan dili makadungog, ug wala sila maginhawa. Ang nagbuhat ug misalig kanila, may sama unta sa mga Diyos-Diyos nga ilang gibuhat. Daiga ang Ginoo o katawan sa Israel, daiga ninyo siya, kamong mga kaliwat ni Aaron. Daiga ninyo ang Ginoo, kamong mga Leweta, daiga ninyo siya, kamong nagtahod ug may kahadlok kaniya. Daiga ang Ginoo dito sa Sion, dito sa Jerusalem nga iyang pinoyanan. Daiga ang Ginoo.